Nalakwag si Ray nga atong itang. Nagatian na siya, mura na siya daot kuan ba, daot yung chassis. Buang man si Ray itang ang dako man kay siya nagamay man tiil. Pero naman nagdili tao. Lah, Ang ulo. Ni Mister, ito pista mo ko. Matay na imong ulo na. Ano sa nabot? Nambot mura ka progreso kay dito lang ko sa kasal. Tanawang ulo niya. Usa ra ka kamot na ko. Ano? Yung asawa. Koteng mulo ito balay ka, guba. Oh, niya tubang na. Ano ba? Ha? Hindi ko isa ba. Wala na may pangatag baligya naman ni tanan. Sas, sa kabuok, baligya. Baligya na. Sa po kang hala po kasugo kanang kagubatan. Wa mo kay bala dala. Mura mo kag sundalo. Ah, di mo silbi og siltag dalag bala kay takgan ko res jojo. Taga Ilesa go gaylo mulok ko sintos o may ginako dala dala ano. Kaya kung kuan kulang ba ito ilukat kay tulok ka sa ako. Ano ano? Ha? De. I ana sa imong naong ba ana o taon naong para? na. Ha? Mana paso? Eh, mong gido. Unsan naman ang naong nga pre buyag Mandaw. mandaw. Talain na gyud. Ay, ay ana ra ba? Lah. Naitong naman kay pagkalo. Pagkalo pod, mao din ang maitom kag maayo di ay kay Ay, chas. mutano mulay kalo-kalo. Way gwapo ko. Way gwapo ko. Way gid. Pas ligtak boy oh kay puti pa nimo gamay. Ikaw Ah, kusuga po ninyo mo og sigarilyo nya di mo kibaw mamalit oy. Karon pa ikaw. Mia po niya pag Kabako. paano din ang kanal. Ah, karne linis ang tawa. Gahi kayo. Ano po ning isa pod kay karne ra poy lantawon. Gulang munggos. Ita. Ayaw na ng munggos. Para pa nito isagulan na. Ato ato si kuan ko. Ting, nga pabagisan ang datong duha kahon. Kato ba? Kawato eh. Ano, motor ba? Kojar. Mako ato aja kay basing Wow, malakaw niya to. baga na tani nga. Eh, para unyan lang hapon, gamay na lang. Tama si Green ko. Uli Uli. pa lang dong resort. Mudol yan. Dalawa na to. Motor. Manunod eh. Buho lagi. Boho. Aweng. Dilan na. Si tingalan ko isa. Si Dagko, Ah, nagtutulin Richard. eh. Christopher. Dalunggan nag. Christopher. Imong dalunggan ba dagko nagkatuli oh. Kapila na magkakaadlaw ay ligo siguro. Na. Ano naman? Ligo na ko. Pinakahan. Sa Alas tres pa ko na mo. dunggan nga ningon naman kanang manapot sa kahoy oh. Dah, purya buya gining dalunggana. Basta dunggan gini siya. Lagay. Ano siya na? Minyo kay muburot na. Ganlak. Tinghalang akong itlog kay naghikap kong sili, nakalimutan kuot ko akong itlog. Ma. Na, Patay na. Sila. perting, Pilian perting na. halanga. Ay, pantak na. Pantak pa. Ano pala dira butanan dai? Ah, oh. Ano yung tayo dito?